Idol, may punta rin na idol. Sa karon, welcome to my vlog day. Sa una, first episode meron na to. Wa pa mo kailan ako kapalo ko. Rumilamante idol. Rumilamante niya. Karon niya saman kabalo mo sa kay kabaw dol. Di mo kabalo, daw sa wala daw. Karon tuluan ta mo dol sa akong pagsakay kabaw. Karon lawa. Oh. Yan. Una na, kuan sa idol ka ng atuwagin ang unahon ng itong mga protective equipment ba. Yan ang mga atong isuot ba para galing na madiskuhido ta na delikado ka idol. Nalanagid tayo ka ng kuan. Kuan na din kung mga background o sa gingan man idol. Hayag po kani akong ilong ba purti mahayaga ni. Pero sige idol, karon tuluan ta mo. Inalan una. Magsulob gimog ka ng jacket ba para kani ba jacket para dili mo ma kuan ba dili masama nito si ko galing kinaunsa man gani pite. Pero jacket kasunis budol. Naputay kasunis. Magkasunis bangot po ta kanang para sa itong ulo ba, head protection ba kaun sana head protection o sa mura mo kung di nakabalo no na ninoon. Pero sa idol niya putong ta sa dula nana dola okay na kayo bisag ko matan lang kita putong ka pero kasugat ni tagtambubuan kung kanang kuan ba pasgaw di kita mapaka ni mamata rin paka. Pero idol ya kuan po ni siya dala po siya maso ba. Wa man tay mas kani pero di na puto kinahanglan magmas kani kinaamang ko diri sa bukid. Wala gyud ko ikaw bandri sa gusag gyud. Unya karon adto na tas tong kabaw dol sakay tas kabaw. Tulo ada ta sa magsakay ning kabaw. Nawan na dara kung kabaw dol tanawan ninyo do sa unsa wigi buti-ti. Buti-ti mo yung kabaw no. Pasensya kay mo man ni napurga god. Karon sakay na ta dol, sakay na yon. Nawa dol, kuyaw kay taga-tire ni dol. Karon dol sakay na yung kabaw dol. Nawa dol, mo daga na dol, sila dol, nawa. Sakay na ta dol. Nawa dol. Oh no. Idol didagan ro ka mo. Sakita sa ko ang lubot nga duloy. Napundak mo di dagan mo no kabaw. Pinagluya to. Usog magayong dagan paningot ko. Karon dol ato na ta sa advice na to. Kaning naay mga sakyanan kinahanglan magsuot gyud ka ng proper na to nga protective equipment sa tuwang lawas para di man gid nato kalikayan na naay disgrasya. Dili kay tamatamaan atong ulo mo gi proteksyonan nato. Dula tinawag kong wata dulo hubag kay dol sa radiation na gini dol. Pero hopefully maayon na siya dol. Padayon ta sa tuwang second episode. Subscribe na yun mo. Kalimot na daw sa idol. Salamat dula.